Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And gave me dignity. Ayaw ko pa to, nakaila ko ni Alma pa. Doon na gani siya ipabuhat ni mo. Doon na siya'y tugbang nga bayad. Ang sumay hitabo mo, Jack. Why gihatag sa almalako? Wa lagi! Doon na! Wa! Sa kinalang hatagan ko ni mo, tagay ko! Ay, giiglan ka, wa lagi! Pagkuutang ko si mong bulsa. Sige. Imo malang nakuot ako bulsa. Unsa man? Ha? Unsa? Lula kay lakuot, ha? Nabuang ka lang yun. Ditse! Ay! Wa kagi batasan, Jack! Wala siya masayod. Ihatag ni Alma gidiretso kong bayan sa bangko. Unsa man oy, murag manluod ko hinida. Ha? Nga namang luod man ka ma? Dili naman hinuon ko makaluto ninyog lami ang sudan. Naamay manghilabot nako kung magluto ko sa kusina. Ma, mao'y tuyo ni Alma nga, makapaway kag maayo. Nga naman, wa ka lami sa sudaan nga giluto sa kusinira? Ay, ang akong gusto manggod, nga ako mooy muluto. Okay. Mamanggi kayo mong gusto mga ikaw gimuluto og sudan para nato. Matuman ang imong gusto. Nga naman di ay, wa mo makauyon sa akong timpla? Ay, lami kay kang muluto, maoy. Lami kayo. O galing lang, gusto lang lagi nako sad nga makapahuway lang gyud ka. Ay, mosamot ang akong kaluya. Kung wa ko'y trabahoon din ning mahimo. Naibaw baya gyud ni Snobe nga dili ko mahimutang sa amo. Nahibaw lagi ko anak, ma. Pero mao may gusto ni Alma nga, makapaway gid ka. Maman gani iyang tuyo nga human sa imong kemo. Dadon ka namo sa abroad? Abroad? Yes, ma. Mga tuta sa States. Bisag asang gusto nimo atuan. Ay, sa aircon gani, tugnaw naman kog maayo. Unsa pa ka niya ng lugar nga inyong gipanganlan. Kung manuroy mo kamo lang, oy, pabilin lang ko din he. Hindi na mahimo, maoy. Ay, basta di ko muuban ninyo, Alma. Apo ang akong gikinahanglan. Ma, Mao kanay akong pangandoy. Nga una ko mamatay. May apo na kong mahagwa-agwa. ay, sigihan magkog padungog-dungog ni mama ng apo, eh. Managop na lang kay inuon ta. Dili mo sugot si mama nga managop ta. Unya. Sa may atong mahimo aron makaanak ta. May idea ko. Unsa man na? Kinahanglang mumabdus ko. Aron matuman ko ang gusto ni mama nga magkabaton siyag apo. Unsa? Unsaon man? Mamili tag lalaki nga magkapamabdus na ako. Di ko musugot ana we. Ngano di man ka masugot? Na. Ma-inlove pala hinuong kas lalaki nga mo'y nakapamabdos nimo. Magunsa naman lang ko. Al, kung dunay surrogate mother, mahimong doon na sa tingali lalaki nga anda mo donate sa iyang sperm cell. O galing lang, tingaling mahal kit na. Doon na ka? Nganong dili man ta magsusi. Sige. Ugma dayon. Mga tuta sigala na kong doktor aron maoy atong konsultahon sa giingon nimong sperm cell donor. Okay ko, ana. Aron matagan din akong kalipay si mama. Kun ako kay magpamabdos. Ang gusto ni mama nga iyang kaugalingong apo ang iyang hagwaon. Busa, kinahanglan nga ako gid mo ay mamabdos.
Oh, okay. Ugma dayon. Mga dutas klinik sa higala na kong doktora. Wa ka masukot ni mama? Nga naman suko man ko. Namugos man gud siya nga makabaton og apo. Nya, naibaw gud siya nga dili ta makahimo. Tiguang na si mama Nob. Ug may sakit pa gyud. Kinahanglang ihatag niya ang kalipay nga iyang gipangandoy. Oh. Nganong imo man kong gigakos. Tugod kay gimahal sab nimo si mama. Naibaw ka. Si mama na lang ang bugtong bahandi nako nining kalibutana. Nobi, kung kinsay makalipay nimo, ako sa ning lipayon. Ingon ka ni anak ka mahal alang nako. Basta, ugma dayon. Adtuon na to ang higala na kong doktor. Og magpakisusita sa giingon nimong sperm cell donor. Matuman gyud ang imo pangandoy nga makabaton og apo ma. Ay, managop lagi mo. Kibaw ka gyud ha nga dili ko gusto ni ana. Di ko malipay nga muhagwa sa dili nako kadugo no be. Tugod kay pinangga ka ni Alma ma. Nagasabot mi nga mangita og sperm cell donor. Aron i-inject nako. Unsa? Maura gyud na ang bugtong paagi aron mamabdos ko. Oh, dili ka kaha maalaot? Nganong maalaot man. Nga doktor man maoy mo proseso sa maong gibuhaton. Ayaw kadlok ma. Doon na ka na gyud unyay apo. Ikaw lang gyapon ang mo drive sa autobus? Ako lang, Chokes. Kay daghan pa kong adtuon aron pag-process sa akong mga papers. Kuhan mga boss. Ready mo kung magpaabot kung kada sa mama ni mga papilis, good? Ang ako ba? Di ka mahago. Buutan kay ka, Chokes, da. Pero okay ra lagi. Ako lang drive. Ayaw lang hinoon biya is mama din eh. Okay? Sige, boss. Si mama lang saan mo ang akong boss karon. Kana mo'y gusto na ko ni mo, Chokes. Sagdi lang. Makalarga na ganing ko Boston. Unya niya ka pa. Dadaan ti kag babay. Sa boss? Dadaan ti kag Boston yan. Kanang maayong mo atiman. Amo ba? Unya, mayo sad nga ng mo Bisaya, boss. Di oy. Taga Boston niya. Magbinisaya di ay. Pero ako rin mo adto Boston nga magbinisaya. Di ko na, boss, oy. Ganun di baga. Mahurot ako kung nuha na, boss. Ayaw lang. Kuan lang ka nang mag-antos lang ko ka nang hagpat sa mga babae nga kanang taga-probinsya, boss. Para di ko manosbleed. Bitaw, Chokoy. Sige, dini ka lang ha. Ati manas mama ha. Ma, dili na gyud ka mag-uol. Oh, ngano man? Gikan sa office, mo diretso mi si Nobi sa higala na kong doktora. Magsusi mi kung doon na ba sila ready nga sperm cell. Alma, dili ka madaot ni ana ang akong anak. Nga madaot man, ma. Nga doktor man may nagmaningo, ana. Pero, dili lang sa ko sigurado kung doon na ba ready nga sperm cell donor para ni Nobi. Sahay, magmahay ko sa kong ginikanan, eh. Ganong gingon ani pag ko nila pagimugso. Ayaw mahayi ang imong mga ginikanan, Alma. Kung unsay kabubuton sa tuwa sa langit, igo ra gyud silang musunod. Kung babae na lang ginoon to. Pero, okay ra ma. Nakasabot man sa Zinobi. Mahal sa kuniya. Mahal man sad ka sa akong anak, Alma. Og tungod anak ma. Kay mahal man sa kuni mo. Hatagan tagyud ka sa imong pangandoy. Kung gusto kang mamabdo si Nobi aron makahatag ni mo gapo. Mugasto ko bisag pila. Aron lang gyud matuman ang imong pangandoy. Mahal di ay na, Alma. Wa pa ko masayod, ma. Pero, bisag pila pa na, ma. Andam ko mugasto. May na lang sada ba kay makabaton sa mig anak si Nobi. Sige na, ma. Ato na, mi. Okay. Sige, Alma. Amping mo.
wa na sila din magpuyo. Katong tiguang. Namalhin na. Ha? Oh, Kadali gud. basta kwartahan lagi. Dali na dyan kayo makabalhin. Nahibaw ba mo asa sila mamalhin, ha? Nganong igo raman mong mulingo-lingo? Bisag wa kami may baw. Niya, patagalan dahil may tubag. May sikada. Di na kayo, tarain. Malalo. Malugal na lang tayo. Hoy! Asa naman mo? Ay ko ninyo biya edre, oy! Animal! Mo, diretso lang una ta sa office. Manawag ko si Gala na konduktor kon to ala beses yung klinik. Al, panaog kisay na sa may parking lot. Si Jack. Wa di tumanas ang amahan ang akong ipasidaan niya. Mutuo sa ka si Jack, saya nga man. Gipahuam to nako. Awa ko lang ganing gitagaan basta mapasidan anis Jack nga dili namang hilabot na to. Mahimong gipasidanan siya siyang aman. Pero, mupatuo sa ka si Jack? Animal kining tawhana da. Ako na balang kaning ipalikidar no? Ayaw ba yagit pagunahunaan na alma? Dako nang sa Diyos. Pero gipulaan ako sa kabastos ining tawhana. Sagdi lang kod. Tagay lang gihapon siyang maayong pagtagad. Tingalig, ako na sa iyang panimaslan. Kinahanglan mo diretso na lang tas klinik sa higala na kong doktor. Maayo pa. Nganong wa man mo lahos ang auto ni Alma? Pita. Itse. Mausakay siyang auto katong akong gikaaway. Ako sila nga pasong, be. Kinahanglang masayran ko kung hain sila mamalhin. Niya din niya ang klinik sa higala ni mong doktor? Yes. Pero ang nakasayop lang kay wara ba na ako siya matawgi nga muanhita siyang klinik. Mao ba? Mao man gudon tayo akong tuyo nga ato ko niya manawag sa office. Pero saon? Tuam tong animal nga Jack. Mao din niya ang iyang klinik? Mao na ni. Welcome! Kaila ka sa kong kauban? What a small world. Kaila mong duha? Nobi. Kaila ka niya? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!